Mag-ampo ta. Among balaang Amahang Dios nga nahigugma kanamo, nagpasalamat kami kanimo sa pagluwas kanamo pinaagi sa imong bililhong dugo. Salamat sa paghatag kanamo og kinabuhing dayon ug mahimayaong paglaom. Mapasalamaton kami nga wala mo kami biyai samtang nagkinabuhi kami niining kalibutana. Ug misaad ka nga kanunay ka nga mag-uban kanamo, manalipod kanamo ug mutabang kanamo hangtod sa katapusan sa mga panahon. Niining mga panahona, kami nga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo nagtigom aron sa pagdayeg sa imong dakong grasya ug gugma, pagkat-on sa imong pulong ug makig-uban sa balaang panagtigom, diin anaa ang Ginoo. Kami nagtuo nga ikaw uban kanamo niining panahona. Palihog panalipdi ang matag usa kanamo ug kupti kami labaw pa sa imong maluluyon ug gamhanang mga kamot. Ug balaana kami ug himua kami nga hingpit pinaagi sa imong grasya, pulong ug balang espiritu aron kami magkinabuhi nga angay isip mga anak sa Dios. Kini nga kalibutan na puno sa kagubot ug mas napuno sa sala. Kung wala ang tabang ugiya sa Dios, mahimo kaming mahulog sa sala bisan unsang orasa. Ginoo, kupti kami sa imong gamhanang kamot. Palihog, ubani ang tanang mga iglesia sa tibok nasod. Ingon man usab sa daghang mga iglesia sa tibok kalibutan, ug sa tanang mga kaigsuunan nga nagsangyaw sa ebanghelyo ug nagpadayon sa ilang pagtuo taliwala sa mga kalisdanan. Ligo na sila uban sa imong grasya, pulong ug gahom sa Espiritu Santo, aron sila maisugon nga makasangyaw sa ebanghelyo niining katapusang mga adlaw, ug makadala og daghang mga kalag ngadto sa imong atubangan, ug sila makasinati sa buhat sa kaluwasan. Ginoo, tabangi ang mga adunay sakit ug huyang, lig-una ug ibalik sila pinaagi sa imong maluluyong mga kamot. Ginoo nga naghatag kanamo sa mga pulong nga among gikinahanglan sumala sa panahon ug nagtudlo kanamo sa dalan nga angay namong lakta niining panahona, tudloi kami sa imong pulong ug kung sa unsang paagi kami angay nga magkinabuhi. Kami nagampo niini sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Atong ablihan ang Biblia, Mateo Kapitulo 6, Mateo Kapitulo 6, Mateo Kapitulo 6, versikulo 9 hangtod 13, versikulo 9 hangtod 13, Mateo Kapitulo 6, versikulo 9 hangtod 13, Mateo Kapitulo 6, 9 kutob 13, busa man nag-ampo kamo sa ingon niini, amahan namo nga naa ka sa langit, pagabalaanon ang imong ngalan, umanhi ang imong gingharian, pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw, ug pasayloon mo kami sa among mga utang, sama sa among pagpasaylo sa mga nakautang kanamo, ug dili mo kami pagadadon sa panulay, kundili luwason mo kami sa kadautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya sa mga katuigan nga tanan. Amen. Kutob dinhi. Kumusta ang inyong Lunar New Year? Murag milabay kini sa hilom. Nilabay na ang solar o Lunar New Year, nagsugod ng bagong tuig. Mitubo ka og usa ka tuig ug nahimong mas hamtong, sakto ba? Sa pagtigulang ninyo og usa ka tuig, ako mutuo nga ang inyong pagtuo mas mitubo usab. Ug sa adlaw sa pag-abot sa Ginoo nagkaduol na,
ang kalibutan misamot kagubot ug komplikado. Apan kita mapasalamaton nga kita maisugon nga nagpuyo sa atong pagtuo ug nagsalig sa Ginoo. Nagkinabuhi kita niining kalibutan uban ang dakong kahupayan ug dakong kalipay. Pinaagi sa pagsunod sa pulong sa Ginoo ug naghinamhinam kita sa iyang pagbalik. Karong adlaw sa mga bersikulo nga atong gibasa, tingali nahibalo na gyud kamo niini. Ang pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo, sakto ba? Gusto na kong ipaambit gamay ang sermon nga giuluhan ug ang pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo. Ang unod niini simple lang. Apan kini adunay daghan kaayong kabubuton sa Dios. Mao nga medyo nakulbaan ko kung unsaon ako kini pagpasabot sa husto. Sa dihang ang mga tinun-an mihangyo kang Hesukristo sa pagtudlo kanila sa pagampo, si Jesus mingon, busa man nag-ampo kamo sa ingon niini, ug sila gitudluan unsaon pagampo. Daghang mga tawo ang nagtawag niini nga pagampo nga gitudlo sa Ginoo nga pagampo sa Ginoo, ug ila kining gilitok sa katapusan sa ilang worship service. Kaniadto sa simbahan nga akong giadtuan, ilang tapuson ang pagsimba pinaagi sa paglitok sa pagampo sa Ginoo isip usa ka himno. Busa daghang mga tawo ang naglitok niini sa formal ug naandan nga paagi. Apan ang pagampo nga gitudlo sa Ginoo dili usa ka pagampo alang sa usa ka seremonya sa pagsimba nga paglitok murag susama sa orasyon. Kini nga pagampo dili mahimong pagampo sa mga tawo nga wala pa gipakatawo pag-usab. Kini usa ka importante nga pagampo. Ingon niini ang pagampo sa mga tinuod nga gipakatawo pag-usab. Wala kini magpasabot nga mao kini ang angay natong iampo nga balik-balik. Hinunua, mihatag lamang siya og panig-ingnan kung unsa ang importanteng mga butang nga kinahanglang ilakip sa mga Kristohanon sa ilang mga pagampo. Sa Salmo Kapitulo 17 versikulo 1, patalinghugi o Jehovah ang matarong, patalinghugi ang akong pagtuaw, patalinghugan mo ang akong pagampo nga wala magagula sa mga ngabil nga malimbungon. Kung mutawag kita sa telepono, dili dayon nato isulti ang mga butang nga gusto natong isulti. Ug human, ibutang dayon ang tawag. Atong sugdan pinaagi sa pag-ingon og hello og dayon, ang tawo nga atong gikaistorya makumpirmar kung kinsay nanawag ug dayon atong sultihan sila sa rason kung nganong nanawag ta kanila. Ang pagampo direkta nga mupadulong ngadto sa Dios. Makapatingala nga mahimong makaampo kita sa Dios. Ang uban tingali mangutana, sa unsang paagi ang Dios makadungog sa tanang pagampo sa daghang tawo sa tibuok kalibutan sa makausa. Siyempre, dili ka kinahanglan mabalaka. Tungod kay ang Dios dili usa ka tawo, bisan unsa pa kadaghan sa mga tawo nga nagampo, siya mamati kanilang tanan. Ang importante nga problema mao kini, kung kita magampo sa Dios sa husto nga paagi. Sa dili pa magampo, ang una nimong buhaton, mao ang pagkonektar sa Dios sa Espiritu. Maong nagsugod kini sa pulong amahan namo nga anaa sa mga langit. Sa Isaías 66:1 gingon, ang langit mao ang akong trono. Ang langit mao ang trono sa Dios.
Dinhi, ang langit nagtumong sa tibuok universo. Busa atong giingon, amahan namo nga anaa sa mga langit. Sa Jeremias chapter 23 verse 24, kini nagingon, aduna bay usang nga makatago sa iyang kaugalingon sa mga suok sa pagkaagi nga ako dili makakita kaniya? Dili ba napuno ko ang langit ug yuta? Nagaingon si Jehovah. Ang tawo dili makatago gikan sa Dios. Ang Dios ana bisan asa sa kalibutan. Sa Salmo chapter 139 verse 2 kini nagingon, ikaw nakasabot sa akong hunahuna bisan sa halayo. Ang Dios dili kaayo halayo nga kita dili makakita. Siya naa sa halayo ug sa duol. Iyang gipuno ang langit ug yuta. Walay dapit diin wala siya. Busa, ang pulo nga amahan namo nga naa sa mga langit, kini nagpaila nga ang Dios nga labing gamhanan, ang maglalang, nga nagamando sa tanang butang sa langit ug yuta, labaw sa tanang butang. Busa, kini usa ka talagsaon nga pribilehiyo, nga tawgon ang Dios ingon nga atong amahan. Ang Dios mao ang magbubuhat sa universo ug nagdumala sa tanang binuhat. Tungod kay gilalang sa Dios ang universo, wala siya sa sulod sa universo kundili sa ibabaw niini. Kining hingpit nga Dios nga atong matawag nga amahan talagsaon gayud. Amahan namo nga anaa sa mga langit. Sa matag higayon nga atong hunahunahon kini, ang atong mga kasing-kasing mapuno sa kalipay. Talagsaon kini, ang Dios nga magbubuhat. Siya ang atong amahan. Amahan nato siya. Kini nag-ingon sa Juan chapter 1 verse 12, apan sa tanan nga na nagdawat kaniya, kanila naghatag siya sa katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. Kanila nga na nagtuo sa iyang ngalan. Sa dihang kita naluwas, sa dihang kita natawo pag-usab, kita nahimong mga anak sa Dios, ug ang Dios nahimong atong amahan. Mao nga ang naluwas nga mga tawo, nagtawag sa Dios nga amahan. Gihatagan kita ug katungod nga kita mahimong mga anak sa Dios. Ang Dios nahimong atong amahan. Kung ang usa ka tawo matawo ingong anak sa usa ka hari, siya adunay katungod isip usa ka prinsipe. Kini dili tungod kay siya nakahimo og bisan unsa, kundili tungod kay siya natawo nga anak sa usa ka hari. Ang anak sa usa ka adunahan natawo nga adunahan, dili ba? Busa ang kamatuoran nga ang Dios nga naglalang ug nagmando sa kalibutan, nahimong atong amahan. Kini talagsaon gayod. Ug tinuod kini. Niini nga paagi kita gitudluan sa Dios nga kita angay nga magampo. Mao nga gitawag nato ang Dios nga atong amahan. Ang relasyon sa amahan ug anak mao ang pinakasuod. Kini nagtudlo kanato sa pagbaton ug suod nga pakig-uban sa Dios. Ug isip amahan, kita adunay pagtahod kaniya. Kita adunay pagtahod ug pagpasalamat kung tawgo nato siyang amahan. Mao nga ang pagtawag sa Dios nga amahan namo nga naa sa mga langit, dili usa ka butang nga biniyaan. Dili usa ka butang nga biniyaan. Kini usa ka butang nga kinahanglan natong seryosohon. Sa Juan kapitulo 8 bersikulo 41, sa Jesus misulti sa mga Hudyo. Ang mga Hudyo, mga kaliwat ni Abraham. Sila ang pinili nga katawhan sa Dios.
Apan kini wala magpasabot nga sila lang ang gihigugma sa Dios. Gipili sa Dios ang nasod sa Israel aron pinaagi sa ilang nasod, mapadayag niya sa kalibutan kung kinsa siya. Busa, ang nasod sa Israel mapasigarbuhon nga sila ang pinili sa Dios. Tinuod nga gipili sila sa Dios. Apan kini wala magpasabot nga silang tanan maluwas ug moadto sa langit. Sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 1, si Apostol Pablo miingon nga bisan ang pinili nga mga tawo kinahanglang maluwas. Ang nasod sa Israel nga gipili sa Dios nakadawat og tunglo imbis nga panalangin, tungod sa ilang pagkadili masinugtanon og pagsalikway kang Kristo. Nasayod kita nga sila nagantos, gilutos ug gipatay sulod sa halos 2,000 ka tuig ug sila nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Ang pagkahimong pinili nga mga tawo adunay responsibilidad. Ang ilang mga kalag kinahanglan usab nga maluwas pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Kung dili sila maluwas, bisan kung sila ang pinili nga katawhan, sila isalikway sa Dios. Busa sa Juan Kapitulo 8, versikulo 41, gitawag sa mga Israelita nga ang Dios ilang amahan. Apan si Jesus mingon kanila, ang Dios dili inyong amahan. Gipasigarbo nila nga sila ang pinili nga katawhan ug naguna-una sila nga matawag nilang Dios nga ilang amahan. Apan si Jesus mingon kanila, ang Dios dili inyong amahan. Dili lamang kini, siya usab mingon sa Juan chapter 8 verse 44, ang Yahwa mao ang inyong amahan. Gisultihan ni Jesus ang mga Hudyo nga naghuna-una nga ang Dios mao ang ilang amahan. Nga ang Dios dili ilang amahan, nga ang ilang amahan mawang Yawa. Tungod kay ang ilang mga buhat nagpahayag nga ang Dios dili ilang amahan. Siya mamumuno sukad pa sa sinugdan. Ang Yawa usa ka malimbungon. Iyang gitintal ang mga tawo o gitultulan sila sa pagpakasala ug sukad sa tanaman sa Eden, iyang gipahalayo ang mga tawo gikan sa Dios. Ang Yawa mao ang hinungdan nganong si Adan ug Eva nakasala. Sa tibuok kasaysayan, iyang gitintal ang mga tawo. Iyang giaghat ang mga tawo sa pagsalikway kang Kristo ug sa paglansang kaniya sa krus. Mao nga siya mamumuno sukad pa sa sinugdan ug sa kamatuoran wala siya magpadayon kay kaniya walay kamatuoran. Kung siya magapamulong sa bakak, nagasulti siya sa iyang kaugalingon, kay siya bakakon ug amahan sa bakak. Nagsulti siya bakak nga daw tinuod, wala siya'y kaulaw. Kung siya magapamulong sa bakak, nagasulti siya sa iyang kaugalingon, kay siya bakakon ug amahan sa bakak. Tungod kay walay kamatuoran diha kaniya. Sa diha nga siya nagsulti sa usa ka bakak, kini gikan sa iyang kaugalingon nga kinaiya. Ang Yawa nagsulti sa usa ka bakak ingon nga kini tinuod. Ang usa ka bakak anaa sa kinaiya sa Yawa. Sa dihang nadungog kini sa mga Israelita unsa ang ilang reaksyon?
gusto nila nga patyon si Jesus. Giisip nila ang ilang kaugalingon nga pinili nga katawhan sa Dios. Nagtawag ug nag-alagad sila sa Dios nga ilang amahan. Apan si Jesus miingon nga ang Dios dili ilang amahan kundi ang Yawa, ug nga ilang gibuhat ang gusto sa ilang amahan. Tungod niini, gusto sa mga Hudyo nga patyon si Hesukristo. Bisan karon, ang dili luwas nga mga Kristohanon nagtawag sa Dios nga ilang amahan. Gitawag nila ang Dios nga amahan, bisag wala pa sila gipakatawo pag-usab. Sa una nilang pagtambong sa iglesia, nadungog nila ang uban nga nagampo sa amahan namo ug ila kining gisundog, bisag wala nila masabti ang kahulugan niini. Sa sinugdan, lahi ang ilang gibati apan samtang nagpadayon sila sa pagbuhat niini, nahimong natural alang kanila ang pag-ingon og amahan namo. Apan kanus-a man nahimong ilang amahan ng Dios. Kanus-a sila gipakatawo pag-usab, natawo pag-usab, nagpasabot natawo kausa sa lawas ug unya natawo pag-usab diha sa espiritu. Ang mga gipanganak sa Dios mao mga tawo nga natawo pag-usab ug ang mga natawo sa Dios nahimong mga anak sa Dios. Apan adunay mga tawo nga anaay batasan sa pagtawag sa Dios nga ilang amahan, bisan gani wala pa sila makasinati nga matawo pag-usab. Nagampo usab sila nga mainiton, nga murag nagtawag sa telepono nga walay kaistorya. Gisulti nila ang tanan nga gusto nilang isulti ug dayon, sige, ako anang palungon. Apan kinsa ang ilang kaistorya? Ang saktong pag-ampo kay importante. Kung sakto ang pag-ampo sa usa ka tawo, nagpasabot kini nga aduna siya'y saktong relasyon sa Dios. Kung mag-ampo ka sa husto, mahimo nimong ikinabuhi ang husto ang imong pagtuo. Ang pag-ampo dili usa ka ubos nga formalidad, kini usa ka espesyal nga pribilehiyo nga gihatag sa mga anak sa Dios. Wala nay mas labi ka kahibulungan kaysa niini. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan, nga anaa sa kahitasan, siya nga labaw sa tanan, mao ang atong amahan. Nabati ba ninyo kini? Kini dili katuuhan. Apan alang sa mga naluwas, kini tinuod. Kita kinahanglan nga mutuo niini. Kinahanglan kitang magpuyo uban ang garbo isip mga anak sa Dios. Atong tanawon ang Salmo 103. Salmo 103. Salmo chapter 103 verse 20. Salmo chapter 103 verse 20. Akong basahon ang Salmo chapter 103 verse 20. Daygon ninyo si Jehova kamo nga mga manulunda niya nga mga gamhanan sa kalig-on nga nanagtuman siyang pulong, nga nanagpatalinghog sa tingog siyang pulong. Daygon ninyo si Jehova nga tanan kamo mga pano niya, kamo mga alagad niya nga nagbuhat sa iyang kabubuton. Atong basahon sa dungan ang verse 22. Daygon ninyo si Jehova kamong tanan niyang mga binuhat. Sa tanang mga dapit sa iyang gingharian, daygon mo si Jehova o kalagko. Daygon mo si Jehova o kalagko, kini mahitungod sa mga anghel. Kamu nga mga manulunda niya nga mga gamhanan sa kalig-on nga nanagtuman siyang pulong, nga nanagpatalinghog sa tingog siyang pulong.
Kini nagingon dinhi nga sila gamhanan sa kalig-on. Nahibalaan ba ninyo nga ang labing gamhanan nga mga binuhat pagkahuman sa Dios mao ang mga manulunda? Ang Dios nagbuhat og daghang butang pinaagi sa iyang mga manulunda. Sa dihang gihatag niya ang balaod sa mga Israelita, giingon nga kini gihatag pinaagi sa iyang mga manulunda. Busa sa Daniel kapitulo 12 bersikulo 1, ang Dios mingon kang Daniel, si Miguel motindog ang dakong prinsipe nga nagatindog alang sa mga anak sa imong katawhan. Kini nagtumong kang Miguel nga manulunda. Adunay tulo ka espesyal nga mga anghel, sila Gabriel, Miguel ug Lucifer. Si Lucifer ang manulunda nga nakasala. Siya mao ang nahimong yawa nga misupak sa Dios. Ang manulunda nga si Miguel mao ang manulunda sa pakigubat. Sa daang tugon sa Josue chapter 23 verse 10, ang mga Israelita adunay gubat. Usa ka tawo kaninyo mulutos ug 1,000. Kay si Jehovah nga inyong Dios, siya mao ang makig-away alang kaninyo ingon sa iyang gipamulong kaninyo. Ang Dios ang nakig-away alang sa mga Israelita. Mao nga ang usa ka Hudyo makapildi sa 1,000. Usa ka Hudyo batok sa 1,000. Kung ang Dios makig-away uban sa Israel, dili lamang sila makapildi sa 1,000 ka mga kaaway, kundili sa 10,000 pa. Giunsa kini pagbuhat sa Dios, nagpadala siyag manulunda sa Isaías chapter 37 atong makita nga 185,000 ka Assyrianhong mga sundalo nga naglibot sa Jerusalem nga naghulga kang Haring Hezekias. Kung dili ka musurrender sa hari sa Syria, patyunamo kamong tanan. Nagtuo ka ba nga ang Dios nga imong gisaligan makatabang nimo? Busa ang Assyria nagtamay sa Dios. Usa ka sulat gipadala ngadto kang Haring Hezekias nga nag-ingon nga siya angay nga mo-surrender. Apan si Hezekias miadto sa templo sa Dios ug nagampo, Dios ko basaha kini. Gitunglo ka sa hari sa Assyria ug human niabot si propeta Isaías nga miingon, ayaw kabalaka karong gabii pamatyon ko kini mga tawhana. Ug niadtong panahona nagpadala ang Dios ug ang anghel. Ug ang anghel nakapatay og 185,000 ka sundalo. Ang Israel wala nagpabuto bisan usa ka pana. Pagkasunod buntag, 185,000 nga patayng lawas ang nakita. Daghan pa ang mga insidente nga sama niini. Sa dihang ang Israel nahimong gawas no niadtong May 14, 1948, dihay una, ikaduha ug ikatulong gubat sa tungang sidlakan. Sa panahon sa unom ka adlaw nga gubat sa Hunyo 1967, si Presidente Nasser sa Ehipto nahimong Commander-in-Chief, nagpurma siya og usa ka paghiusa sa 14 ka Arabong nasod aron libutan og sulungon ang Israel. Gusto nila nga pagawagtangon ng Israel ug abugon sila hangtod sa Mediteraneo. Naakoy poster nga gihimo usa ka semana sa wala pa kadto nga gubat. Samtang ilang giabog ang mga Hudyo ngadto sa Mediteraneo, sila miingon maabot kamo ngadto sa impyerno kamong mga Zionista. Maabot kamo sa impyerno kamong mga Zionista. Gitawag nila og mga Zionista ang mga Hudyo nga mibalik sa Israel. Niadtong panahona, ang Israel adunay populasyon nga 2.25 milyones ang ilang yuta samara sa gidakon sa Central Luzon sa Pilipinas. Mao kini ang yuta nga ilang nabawi panahon sa una ug ikaduhang gubat sa Middle East. Ang populasyon sa 14 ka nasod sa Arabo kay 120 ka milyon ug ang Israel maoy 2.25 ka milyon. Isipa kini, mahimo kaha nilang lupigon sila. Gipunting sa mga Arabo ang ilang mga hinagiban sa Israel, mga Soviet tank, mga missiles, MiG fighters ug tanan nga mga matang sa hinagiban. Siyempre, ang Israel karon adunay Phantom jet fighter gikan sa Amerika. Apan dili kini katandi sa mga hinagiban sa ilang mga kaaway, ang gidaghanon sa ilang mga sundalo gamay ra usab kun itandi kini. Ug ang mga Arabo misulay sa pagtambog sa Israel ngadto sa dagat Mediteraneo apan gipildi sila sa Israel.
Gipildi sila sa Israel nga midaog sila sulod lamang sa unom ka adlaw. Gikan sa adlaw sa pagkahuman sa Sabath hangtod sa adlaw sa wala pang Sabath adunay eksaktong unom ka adlaw. Nailog sa Israel ang yuta nga tulo ka pilo nga mas dako kaysa kaniadto, ingon man ang peninsula sa Sinai, sulod lamang sa unom ka adlaw si Nasser misurrender sa Ehipto. Kung dili siya mosurrender, laglagon sa Israel ang tibok Cairo. Unsa may iyang mahimo? Wala pa gayoy gubat nga sama niini sa kasaysayan sa kalibutan. Bisan karon, murag gusto sa Hamas nga laglagon ng Israel. Apan unsa ang nahitabo? Mabuntog ba nila kini bisan kung maghiusa ang Syria, Lebanon o Iran aron makig-away sa Israel, dili sila makadaog. Ug sa dili madugay mosulong ang Russia. Apan sa Ezekiel chapter 38 ug 39 kini nag-ingon nga kuhaon sa Dios ang arogante nga leader sa komunistang Russia, gunitan siya sa ilong, guyuron ug patyon. Ang Russia wala may balo niini. Mao nga ang Russia magpadayon sa pagsulong sa Israel. Busa sa Ezekiel chapter 39 kini nag-ingon nga sila mga hulog sa kabukiran sa Israel ug mga matay. Sulod sa pipila ka tuig miadto ko sa Russia aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa Moscow. Apan dili nako masulti kini kanila. Kung ako moingon nga sa haduol nga umaabot ang Russia mosulong sa Israel ug ang tanang mga Russian mga matay, ang mga Russian tingali muduyog kanako ug mubunal kanako hangtod sa ako mamatay. Busa dili nako kini masulti didto, apan mahitabo gyud kini. Busa pinaagi sa mga anghel ang Dios nakig-away ug nagtabang sa Israel. Busa sila nga mga gamhanan sa kalig-on nga nanagtuman sa iyang pulong. Ilang gituman ang pulong sa Dios. Dako sila nga mga anghel pero nahibalan ba ninyo nga ang mga anghel dili mahimong mga anak sa Dios? Dili sila mahimong mga anak sa Dios. Ang anghel nga si Lucifer nahimong mapahitason. Naningkamot siya nga may sama sa Dios. Mo nga siya ug ang ikatulong nga bahin sa mga anghel ubos sa iyang pagpangulo gipapahawag gikan sa presensya sa Dios. Kini mao ang yawa nga si Satanas ug ang iyang mga sumusunod. Sa Mateo chapter 25 verse 41 sa yawa ug sa mga manulunda niya. Ang yawa mao si Lucifer ug ang iyang mga anghel mao ang ikatulong bahin sa mga anghel ubos sa iyang pagpangulo. Apan alang sa mga sinalikway nga maanghel, ang Dios wala mamatay sa krus. Kung makasala ang usa ka anghel, katapusan na kananiya. Busa ang katuyuan sa paglalang sa tawo, lahi kaayo sa katuyuan sa paglalang sa mga anghel. Gilalang sa Dios ang mga anghel, ingong mga alagad sa balaang mga buhat. Maong gingon sa Hebreo chapter 1 verse 7, ang nagabuhat ingon nga mga hangin sa iyang mga manulunda, ug ingon nga siga sa kalayo. Busa sila gilalang ingong mga magbubuhat. Ug sa Hebreo chapter 1 verse 14 kini nag-ingon, silang tanan mga espiritu nga mag-aalagad nga gisugo aron sa pag-alagad tungod ni adtong mga manununod sa kaluwasan. Ang mga anghel gipadala aron sa pag-alagad ni adtong makapanunod sa langit. Karon ang nahibilin nga mga manulunda gipadala aron sa pag-alagad sa naluwas nga mga balaan. Ang katuyuan sa paglalang sa mga tawo mao ang paghatag kanila sa posisyon nga gitinguha ni Lucifer, ang posisyon nga mahimong sama sa Dios. Apan kinahanglan makapasar kita sa pagsulay. Kinahanglan natong buntugon ang temptasyon sa yawa nga gipalayas sa Dios. Busa ang yawa temporaryo nga gigamit sa Dios. Kinahanglan nimong buntugon ang temptasyon sa yawa aron mahimong sama sa Dios. Mahitungod sa mga manulunda, si Kristo dili mamatay alang kanila, ug ang mga manulunda dili mahimong mga anak sa Dios o pangasawno ni Kristo. Ang mga anghel maoy espirituhanong mga alagad lamang. Busa sa Hebreo Kapitulo 1, versikulo 5, kini nag-ingon nga ang Dios wala magtawag sa anghel nga anak sa Dios. Naay misulti kanako nga nakasabot daw siya sa usa ka talagsong butang sa Biblia. Nagtuo ko nga naagayod siya naamguhan. Mao nga gipangutanan nako siya kung unsa kini.
Siya miingon nga si Jesus mipili og usa sa mga anghel ug naghimo kaniya nga iyang anak. Sa dihang gipangutan ko siya kung asa kini nahisulat, siya miingon, Hebreo chapter 1 verse 5. Busa akong gibasa kini. Kay kang kinsa sa mga manulunda siya magapamulong sa bisan unsang panahon, ikaw mao ang akong anak. Ako mahimong amahan niya. Buti pasabot, wala gyud niya kinibuhata, busa kinahanglang basahon nimog maayo ang Biblia. Pusa, wala niya masabti. Ang punto dinhi mao ang wala gayud gisultihan sa Dios ang bisan kinsa nga anghel nga siya iyang anak. Nag-ingon ba kini nga siya mingon? Ilang gibaliwala ang unang bahin sa sentence. Nag-focus lamang sila sa pulong nga, ikaw mao ang akong anak, karon ako nahimong imong amahan. Wala nila gitagad ang bahin nga nag-ingon nga wala gyud niya gisulti ang ingon nga butang sa bisan kinsa nga anghel. Apan ang anghel gamhanan nga mga binuhat ikaduha lamang sa Dios. Tinuod nga talagsaon gayud sila. Apan bisag unsa pay mahitabo, dili gayud sila mahimong mga anak sa Dios. Mao kini ang hinungdan nga giingon sa unang Pedro kapitulo 1 nga bisan ang mga anghel nahibulong sa kaluwasan nga atong nadawat. Unang Pedro chapter 1 verse 12 nga ang maong mga butang ginatinguha nga susihon sa mga manulunda. Mao kini ang gipangandoy sa mga anghel nga makita. Sa Hebreo chapter 1 verse 14, dili ba silang tanan mga espiritu nga mag-alagad nga gisugo aron sa pag-alagad tungod niadtong mga manununod sa kaluwasan? Naibalaan ba ninyo nga ang matag na luwas nga tawo adunay anghel nga magbalantay? Ang Mateo chapter 18 verse 10 nag-ingon, ang ilang mga manulunda nagatan-aw sa nawong sa akong amahan nga atua sa langit. Oo, ang matag luwas nga tawo adunay anghel nga magbalantay. Busa, nahunaunaan ba ninyo kung unsa katalagsaon nga mahimong anak sa Dios nga nakadawat sa kaluwasan? Ang mga anghel nag-alagad sa mga luwas, ug bisan sa langit sila mahimong atong mga sulugoon. Samtang nagasimba kita sa Dios, ang mga anghel nagadayig uban kanato. Tingali sila na tingala ug nasina sa kaluwasan nga atong nadawat. Kung atong tan-awon ang Hebreo chapter 1 verse 6, sa ikaduhang pag-anhi ni Jesus, ug kung siya magadala pag-usab sa panganay dinhi sa yuta, dili na siya ang bugtong anak kundili ang panganay. Karon, mubalik kita sa Roma chapter 8, sugod sa verse 14, atong tan-awon ang Roma chapter 8, verse 14, kay sumala sa gidaghanon sa mga gidala sa Espiritu sa Dios, kini sila mga anak sa Dios. Kay wala kamo makadawat sa Espiritu sa pagkaulipon pag-usab ngadto sa kahadlok, kundili nakadawat kamo sa Espiritu sa pagka-inaanak, nga tungod kaniya nagaingon kita, Aba Amahan. Ang Espiritu sa iyang kaugalingon nagapamatod sa atong espiritu nga mga anak kita sa Dios. Ug kung kita mga anak man, busa mga manununod kita, mga manununod sa Dios, ug magkasig manunod ni Kristo. Kung matuod nga nagaantos kita uban kaniya, aron kita pagahimayaon usab uban kaniya. Niini nga mga bersikulo atong makita kung unsay kahulugan sa pagkahimong anak sa Dios. Kadtong naluwas, nakadawat sa Espiritu sa Dios. Ganiha ang atong choir mikanta. Naglakaw sa piut nga dala, nagmaya adlaw gabii, kay ang Espiritu sa Ginoo aniya kanato. Ug unya, ang balang Espiritu ania, aleluya, siya naguban kanato. Ang pasabot sa kaluwasan nga atong nadawat kay ang kapasayloan sa mga sala. Natawo na kita pag-usab, nahimong mga anak sa Dios, ug nakadawat sa Espiritu Santo. Parehas lang ang pasabot niini. Nahitabo kini sa dungan, bisan kung ang tawo nga naluwas wala makasabot nga anaa kaniyang balang espiritu, anaa gihapon kini kaniya. Sa Galatia chapter 3 verse 2,
Nakadawat ba kamo sa espiritu tungod sa mabuhat sa kasuguan kung tungod ba sa pagpatalinghog sa pagtuo? Ang balang espiritu moabot kanato kung kita maminaw ug mutuo sa ebanghelyo. Kinahanglan natong mutuo nga ang balang espiritu anaa sa sulod nato. Bisan pa nga wala nato naamguhan ang iyang presensya usahay, ang matag na tawo pag-usab nga tawo gipuy-an sa balang espiritu. Maong sa Roma chapter 8 verse 15, kay wala kamo makadawat sa espiritu sa pagkaulipon pag-usab ngadto sa kahadlok. Ang usa ka ulipon nagpuyo sa kahadlok, tungod kay kung siya masayop, siya mahimong isalikway. Kini natural alang sa usa ka ulipon. Apan ang anak dili mahadlok nga isalikway. Siya adunay kasiguruan. Sa diha nga ang usa ka tawo mahimong anak sa Dios, siya anak sa Dios hangtod sa kahangturan. Bot ipasabot pagka inaanak. Dili pa kita niya mga anak kaniadto apan gisagop kita sa Dios isip kaugalingong pamilya. Kita mga kaubang manununod ni Kristo, kaubang mga manununod uban kaniya. Kita pagahimayaon uban ni Kristo. Dili ba kini talagsaon? Kita mga manununod nga makadawat sa tanang espirituhanong bahandi sa Dios ug makaambit sa iyang himaya uban ni Kristo. Kita mga kaubang manununod. Maingon nga si Kristo nag-antos ug unya misulod ngadto sa himaya, kita kinahanglan usab nga mag-antos uban kaniya, aron kita usab pagahimayaon uban kaniya. Bisan unsa pa ang mahitabo, nahimo kitang mga anak sa Dios ug gihatagan niya kita sa espiritu ni Kristo aron mabuhi sa sulod nato. Kita usab nahimong mga manununod sa Dios. Sa Galatia chapter 4 verse 6, ug tungod kay mga anak kamo, ang Dios nagpadala sa espiritu sa iyang anak nganhi sa atong mga kasing-kasing nga nang gilaba, Aba, Amahan. Kung maghuna-huna kita, bahin sa usa ka bag-ong natawo nga bata, unsa man ang una nga pulong nga ilang nakatunan? Mama, Papa. Kini kay natural. Kini ang kinatibuk-ang ekspresyon sa matag bata sa tibuok kalibutan. Sa Estados Unidos, ang mga bata nagtawag sa ilang amahan nga Papa o ang ilang inahan, Mama. Natural lang kini nga sinultihan. Kini nga mga pulong dili usa ka butang nga makatunan sa bata, hinunua kinigikan sa mismong kinabuhi sa sulod nila. Busa nagasinggit, Aba, Amahan. Karon atong tagdon ang mga pulong nga amahan namo. Kini wala lamang nagpasabot nga kita iyang mga anak, apan siya mauang atong amahan. Human sa pagkabanhaw ni Jesus, pipila ka mga babayi miadto sa iyang lubnganan. Lakip kanila mao si Maria Magdalena. Kinsa miadto aron sa pagpahid kang Hesukristo sa humot nga lana. Apan imbis makakitag patay nga lawas, ilang nakaplagan si Jesus nga nabanhaw. Gingon ni Jesus sa Juan chapter 20 verse 17, apan umadto ka sa akong maigsuon ug mingon kanila, musaka ako ngadto sa akong amahan ug inyong amahan ug sa akong Dios ug inyong Dios. Gitawag ni Jesus ang mga disipulo nga iyang maigsuon. Siya mingon, ako maigsuon, musaka ako ngadto sa akong amahan ug inyong amahan ug sa akong Dios ug inyong Dios. Dili ba makapadasig sa imong pagbasa ni ini nga mga bersikulo? O kung gibasa ninyo nga murag wala lang. Musaka ako ngadto sa akong amahan ug inyong amahan ug sa akong Dios ug inyong Dios. Bot pasabot, kita karon nagbarog sa samang posisyon ni Jesus. Sa wala pa siya mamatay, siya usa ka bugtong anak, kahulugan sa usa ka bugtong walay lain.
Sa Juan chapter 12 verse 24, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, gawas ko nga usa ka lugas sa trigo mahulog sa yuta ug mamatay, magausara lamang apan kung mamatay kini magabunga sa daghan. Si Jesus na nanaog gikan sa langit ug namatay, siya sama sa usa ka lugas sa trigo nga nahulog sa yuta. Isip bugtong anak iyang gihatag ang iyang kinabuhi aron daghan ang matawo pag-usab. Human sa iyang pagkabanhaw, si Jesus dili na ang bugtong anak. Siya karon ang panganay taliwala sa daghang maigsuon. Si Jesus nahimong atong panganay nga igsuon. Mo nga giingon sa Hebreo chapter 1 verse 6 ang panganay sa yuta. Sa pag-abot ni Jesus, siya mao ang bugtong anak. Apan human siyang kamatayon ug pagkabanhaw, siya nahimong panganay sa daghang maigsuon. Karon siya miingon, akong maigsuon, akong amahan ug inyong amahan. Ug sa Hebreo chapter 2 verse 11, tungod niini si Jesus wala maulaw sa pagtawag kanato nga igsuon. Siya nagtawag kanatong mga igsuon. Si Jesus ang atong kamagulangang igsuon ug nahimo kitang iyang mga manghod. Dili ba kini talagsaon? Si Jesus dili na ang bugtong anak. Karon, daghang mga igsuon ang natawo sa pagtuo. Busa mahimo natong tawgon ng Dios nga atong amahan. Sama sa gihimo ni Jesus, karon mga igsuon na kita ni Kristo. Ug sa dihang kita maluwas, wala kita mag-inusara. Dagang ubang mga igsuon ang nakadawat sa samang kaluwasan. Sa espirituhanon nga pagpasabot, ang tanang magtotoo managsuon. Maong sa buhat 1:16 nag-ingon mga igsuon. Ug mga anak ra. Wala espiritu sa anak nga babaye, kundili ang espiritu lamang sa anak. Ang espiritu sa iyang anak. Kausa, nakadungog ko nga adunay nag-ampo nga sama ni ini. Dios, anian na ang imong mga anak nga lalaki ug babayi karon. Apan nakaw na anak ko sa akong kaugalingon, apan ang Dios walay anak nga babayi. Adunay usa lamang ka anak sa Dios ug ang iyang gihatag kanato mao ang espiritu sa iyang anak. Mao nga ang mga sister walay espiritu sa anak nga babayi, ang ilang nadawat mao usab ang espiritu sa anak. Busa wala espiritu sa anak nga babayi. Ang espiritu lamang sa anak. Maong kita mga igsuon, yatagan kita og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Karon, maingon ta, amahan namo. Amahan namo, nagpasabot nga wala ta naginusara. Aduna kitay daghang mga igsuon nga nakadawat usab sa kaluwasan. Sa unang Korinto chapter 1 verse 9, matinumano ng Dios nga pinaagi kaniya gitawag kamo ngadto sa pagpakigambit sa iyang anak nga si Jesucristo nga atong Ginoo. Iya kitang gitawag. Sa ato pa iyang giluwas kita ug human sa kaluwasan kita nakigambit sa Ginoo. Adunay daghang naluwas nga mga balaan. Kita nagkauban sa Ginoo. Sa dihang matawong sa kabata, aduna siya'y pamilya nga magkauban, amahan, inahan, ate, kuya. Ang imong pagpakiguban sa imong pamilya nagsugod sa imong pagkahimugso. Bisan sa eskwelahan, ang mga estudyante adunay panag-uban sa ilang mga classmate. Ang mga trabahante adunay pakiguban sa ilang mga kauban sa trabaho. Ug kita usab nakiguban sa uban natong mga kaila. Karon ang mga naluwas nakiguban sa atong isig kaluwas. Ang luwas nga mga tawo adunay tinuod nga panag-uban sa usag-usa. Ang mga goryon managpanon nga maglupad. Ug ang mga agila uban ang mga agila. Posible ba nga adunay pakigambit ang mga goryon ug mga agila? Dili. Ang pakigambit mahitabo lamang sumala silang matang. Ingon nga mga tawo nga naluwas, ang pakigambit mahitabo taliwala sa mga tawo pag-usab nga mga Kristohanon. Kita wala na maginusara. Ug sa Efeso chapter 4 verse 13, ang mga luwas kinahanglan nga makadangat kitang tanan sa paghiusa sa pagtuo ug sa pag-ila sa anak sa Dios ngadto sa pagkahamto nga tawo. Kini mao ang iglesia. Ang mga naluwas nakabot ang paghiusa sa pagtuo ug ang hingpit nga kahibalo sa anak sa Dios. Sa Efeso chapter 4 verse 3 nga managtinguha sa pagbantay sa paghiusa sa espiritu.
Kita adunay usa ka Dios, atong amahan, usa ka panimalay sa mga igsuon, usa ka pagtuo, usa ka paglaom, ug usa ka tumong sa kinabuhi. Kining tanan anaa sa pulong, amahan namo nga anaa sa mga langit. Ang Dios dili lamang akong amahan, kundi atong amahan. Ang naluwas nga mga Kristohano nagkinabuhi ingong managsuon, uban sa usa ka amahan, ang Dios. Busa, amahan namo nga naa sa mga langit. Karon atong ablihan ang Biblia sa Efeso chapter 2 verse 19. Efeso chapter 2 verse 19. Efeso chapter 2 verse 19. Atong basahon, busa dili na kamo mga dumuluong ug mga umalagi kundi mga tagilungsod kamo uban sa mga balaan ug sa panimalay sa Dios. Busa, kini mensahe alang sa mga tawong luwas. Busa dili na kamo mga dumuluong. Kung ang usa ka balay adunay karatula nga nag-ingon, bawal makasulod dinhi ang mga langyaw. Unya, ang mga estranghero dili makasulod didto. Ang mga nagpuyo lang didto ang makasulod. Sa diha nga wala pa kita maluwas, kita mga dumuluong sa mga tugon sa saad. Apan karon, busa dili na kamo mga dumuluong ug mga umalagi, kundi mga tagilungsod kamo uban sa mga balaan ug sa panimalay sa Dios. Unsa ang atong pagkalungsuranon? Sa Filipos chapter 3 verse 20 gingon ang atong pagkalungsuranon ato sa langit. Mga lungsuranon kita sa langit. Kung ang usa ka tawo natawo sa Korea, siya adunay Korean citizenship. Ang atong pagkalungsuranon nagdepende kung asa kita natawo. Maong sa dihang naluwas kita, nahimo kita ang lungsuranon sa langit. Ang atong pagkalungsuranon atua sa langit. Ang pagkalungsuranon sa atong lawas ani-ani ining kalibutana. Apan ang atong espiritu usa na kalungsuranon sa langit. Og diin nagagikan usab ang manluluwas nga atong gipaabot ang Ginoong Hesukristo. Kuhaon kita sa Ginoo nag-abot niya alang sa mga tawo nga naluwas ang proseso sa imigrasyon na humana. Ug asa ta paingon? Sa Amerika? Ingon sila nindot kuno didto pero murag dili na kay nindot karon. Sorry sa mga nagpuyo sa US apan kini mao ang kamatuoran. Alang sa mga Korean, sa matahom nga Seoul nagpuyo sa Seoul, matahom nga Seoul. Nindot ba gayud ang Seoul? Nahinumdum ko sa dihang nagpuyo mi sa Dago, miadto mi sa Seoul. Pagsulod nako sa syudad, halos din ako makaginhawa tungod sa hangin. Gusto ko nga mopauli dayon tungod sa polusyon, dili presko ang hangin. Unsa ang tinuod nga matahom nga lugar? Sa matahom nga langit, adunay kahumot sa mahumot nga mga bulak. Ang kahoy sa kinabuhi mamunga ug ang Ginoo anaa. Ang akong tinuod nga puloy-anan matahom. Sa matahom nga langit, ang mga anghel nagtawag kanato padulong sa langit. Busa kita nga naluwas nga mga lungsuranon sa langit. Sa dili madugay kita moadto didto. Nahuman ang atong immigration process na anay visa. Dili na kinahanglan nga musakay og eroplano. Inigabot sa Ginoo, kuhaon niya kita. Sa akong hunahuna kita mukayab nga buhi sa makang Enok. Maghulat ta og gamay, kini mahitabo. Busa kita mga lungsuranon sa gingharian sa langit. Mga tagilungsod kamo uban sa mga balaan ug sa panimalay sa Dios. Unsay buot ipasabot sa panimalay? Kini nagpasabot nga pamilya. Kita pamilya sa Dios. Ang mga naluwas nahimong bag-ong katilingban. Kita mga nahimong mga anak sa Dios uban sa atong amahan nga Dios ug ni Jesus. Ang mga brothers ug sisters nga moadto sa langit nahiusa sa usa ka lawas pinaagi sa samang dugo ni Jesus. Usa ra sila. Sila adunay usa ka paglaom, usa ka pagtuo ug usa ka tumong sa kinabuhi. Sila ang mga tawo nga mabuhi sa walay katapusan sa langit.
Giingon nga mas baga ang dugo kaysa tubig. Syempre, ang dugo mas baga kaysa tubig. Apan, ang balang espiritu mas importante kaysa sa dugo. Bisan unsa pakaligo ng imong pisikal nga kaliwatan, kini matapos sa pipila ka mga dekada. Sa imong hunahuna, mupuyo ka pa ba uban sa imong pamilya kung muadto ka sa langit? Dili, pasaylua apan walay ingon niini nga yutan-ong relasyon dito sa langit. Ang tanan nga naluwas, mabuhi nga usa. Busa ang relasyon sa dugo matapos human sa pipila ka mga dekada. Kini matapos, apan ang pagkaanak sa Dios nga gihiusa sa balang espiritu walay katapusan. Sa langit, mag-uban ta hangtod sa hangtod. Wala ta kabalon sa nato pagpuyo didto. May balaan ra nato pag-abot nato didto. Bisan unsa pa kanindot ang mabutang dinhi sa kalibutan, dili kini katandi. Bisan sa 10,000 ka mga bahin sa butang sa langit. Busa, mas importante ang Espiritu Santo kaysa sa dugo. Busa, ingong mga naluwas diha kang Kristo, kita nahimong pamilya sa Dios. Nahimo kitang miyembro sa usa ka bag-ong komunidad, ang pulo nga among gisgutan sa makadagang higayon sa Biblia. Sa Efeso chapter 3 verse 20, karon alang kaniya nga arang makahimo og labaw gayud sa labing madagayaon nga labaw sa tanan nga atong gipangayo kun gihunahuna sumala sa gahom nga nagabuhat sulod nato. Ang Ginoo ana sa atong taliwala ug ang balang espiritu nagabuhat uban kanato. Kabalo ba mo? Ang Ginoo nagabuhat taliwala sa mga naluwas nga mabalaan, mao ang atong manginiton nga mapag-ampo na tuman. Ang Ginoo nagabuhat sa sulod nato. Dili lang sa ako apan nagabuhat sa atong taliwala. Wala kita maginusara human kita maluwas. Adunay daghang mga naluwas nga maigsuon. Daghan ang natawo pag-usab nga adunay parehas nga pagtuo ug paglaom. Kinahanglan natong sabton nga ang pagkinabuhi diha sa pagtuo dili himuon nga maginusara, kundili magkauban sulod sa panagtigom. Nga managtinguha sa pagbantay sa paghiusa sa espiritu diha sa gapos sa pakigdait. Nagpasabot ka na nga dili ta mobiya sa asembleya. Ang pagbiya sa asembleya mao ang pagbiya sa Ginoo. Sa Genesis 12, gitawag sa Dios si Abraham gikan sa Ur sa mga Kaldeo diin adunay pagsimba sa mga Dios-Dios. Ug ang Dios miingon ngadto sa yuta nga akong igapakita kanimo. Busa si Abraham milakaw ug si Lot nga iyang pagumangkon. Miuban kaniya, sa pag-abot nila sa yuta sa Kanaan, dihay panaglalis tali sa ilang mga magbalantay sa karnero. Busa dihay panaglalis tali sa ilang mga magbalantay sa karnero. Busa si Abraham miingon kang Lot, hinaot unta nga walay pagkabingkil kanimo ug kanako, sa akong magbalantay ug sa imo kay magsuon kita. Gibadlong unta ni Lot ang iyang mga magbalantay ug wala unta niya biyai si Abraham. Wala unta siya makigbulag kang Abraham, kay ang pagpakiguban uban kang Abraham mao ang pagpakiguban sa Dios. Wala unta siya mibiya kang Abraham ug kinahanglan magpabilin siya uban niini. Mingon si Abraham kang Lot, kung lisod kaayo ang pagpuyo uban kanako, bulag na lang kanako. Dili ba anaa man ang tibok nga yuta sa atubangan mo? Nga bumulag ka kanako. Kung muadto ka sa wala, ako muadto sa tuo. Kung ikaw muadto sa tuo, ako muadto sa wala. Mingon si Abraham, ikaw ang unang mamili. Unsay angay isulti ni Lot? Tiyo, unsaon ako pagbiya nimo? Ang pagbulag kanimo kay ang pagbulag sa Dios. Dili ko kana pagabuhaton. Iya untang badlungon ang iyang mga magbalantay. Apan hinuon, siya miingon, mahimo bang ako ang unang mamili? Ang Sodoma o Gomora natubigan pag-ayo ug nindutan awon, sama sa tanaman sa Eden. Tiyo, gusto kong mupuyo sa Sodoma o Gomora ni anang dapita. O sige, maglipay ka, ikaw nang bahala. Busa,
Si Abraham mipuyo sa yuta nga walay sulod. Apan ang Dios nag-uban kaniya. Ang Sodoma o Gomora na puno sa sala, busa, gilaglag sila sa Dios pinaagi sa kalayo o gasupre. Apan si Lot naluwas gikan sa kalaglagan tungod sa kinasingkasing nga pag-ampo ni Abraham. Sama sa gingon sa Biblia, apan siya maluwas walay sapayan maingon nga pinaagi sa kalayo. Mao kana ang nahitabo ni Lot. Hapit na makaikya si Lot sa dihang gisunog ang Sodoma o Gomora. Busa, unsang leksyon ang atong makatuna niini. Sa diha nga ang usa ka luwas nga tawo mobiya sa asembleya, siya dili makadawat sa giya sa balang espiritu. Ang pagbiya kang Abraham mao ang pagbiya sa Dios. Sa samang paagi, kinahanglan nga dili kita mobiya sa asembleya diin ang mga luwas nagtigom. Ang Ginoo ani anaa sa taliwala sa katilingban. Mao nga ang Dios gitawag nga among amahan, dili akong amahan. Angay ninyo masayran nga ang pagbiya sa asembleya mao ang pagbiya sa Dios. Dili akong amahan, kundili atong amahan. Nay mga tawo nga moingon nga luwas na sila. Pero pagkataod-taod, dili na nimo sila makita. Mga tawo na sila nga mubiya. Nay uban nga muhawa unya mutungha kung hapit na nimo makalimtan. Maayo na lang nga nakabalik. Pero ang uban dili na gyud mobalik. Wala ko kahibalo kung luwas ba gyud sila o dili. Ang pagpabilin uban sa luwas nga mga tawo maingon nga ebidensya sa kaluwasan. Busa atong basahon ang Roma chapter 14 verse 7 to 8. Roma chapter 14 verse 7 to 8. Atong basahon ang verse 7 ug 8, kay walay bisan kinsa kanato nga nagakinambuhi alang siyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang siyang kaugalingon. Kay kung kita buhi nagkinabuhi kita alang sa Ginoo ug kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Walay bisan kinsa kanato kini mao ang katiguman sa mga naluwas nga balaan. Unsa ka makapahupay ang pulo nga kanato. Kay walay bisan kinsa kanato nga nagkinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kini normal, dili kini espesyal. Normal kini. If I live for you. If I die for you. I belong to you. In life or death. Tinuod kini, ang akong kalag ug ang akong lawas dili na kanako, iya na sa Ginoo. Kay walay bisan kinsa kanato nga nagkinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Unsa man ang akong igabayad kang Jehova tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako. Ang naluwas nga mga tawo mabuhi aron sa pagbayad sa grasya sa Dios. Kay kung kita buhi nagkinabuhi kita alang sa Ginoo ug kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Husto ba? Syempre, kini natural, dili kini espesyal. Dili ka naangay kanako. Samtang ako buhi alang sa kong kagalingon, ako magantos alang sa kong kagalingon. Ug ako mamatay alang sa kong kagalingon. Unya, adunay sa kabutang nga dili maayo sa niini nga matang sa tawo. Kita karon mga tawo nga adunay managsama nga kapalaran alang sa Ginoo, kauban ang katiguman sa mga anak sa Dios. Ug kita nagtinabangay sumala sa pulong sa Ginoo, uban ang panaghiusa alang kaniya, nagkinabuhi alang sa ebanghelyo o naghimaya sa Dios. Kung kita buhi, kung kita mamatay, kita iya sa Ginoo. Giingon sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 15 ug siya namatay alang sa tanan aron sila nga mga buhi. Busa, ang atong mga kalag na banhaw sa dihang ang Ginoo namatay alang kanato aron sila nga mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon kun dili alang ni adtong namatay ug nabanhaw alang kanila. Ang naluwas nga mga tawo wala na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon. Kini atong kinaiya nagkinabuhi kita alang sa Ginoo kinsa namatay ug nabanhaw alang kanato. Hunahuna kini pag-ayo. Kung dili ka magkinabuhi nga ingon niini ug wala ka mobati nga sad-an, dili ba dunay usa ka butang nga sayop?
Sa imong nahuna, ang panagiusa nagpasabot ba nga pagtambong lang kada Domingo aron magampo, mukanta og mga himno ug makig-fellowship sa mga kaigsuonan? Kini mao ang pag-ambit sa samang paglaom ug tumong. Busa kay kung kita buhi, nagakinabuhi kita alang sa Ginoo. Ug kung kita mamatay, mamatay kita alang sa Ginoo. Ang tanan alang sa kahimayaan sa Dios. Busa karon sakop na kita sa asembleya nga gitawag nato ug kanato. Atong ablihan ang Biblia, Hebreo Kapitulo 2, versikulo 10. Hebreo Kapitulo 2, versikulo 10. Kay angay kaniya alang kang kinsa ang tanang mabutang ug pinaagi kang kinsa ang tanang mabutang sa pagdala og daghang mga anak ngadto sa himaya aron sa paghimong hingpit sa magbubuhat sa ilang kaluwasan pinaagi sa mga pag-antos. Busa kay angay kaniya ang tanang mabutang. Buot pasabot siya ang tiglalang, magmamando ug tigpaluyo sa tanang butang. Ang Ginoo nagdala sa daghang mga anak ngadto sa himaya. Si Jesus namatay sa krus. Namatay sama sa usa ka lugas sa trigo aron siya makapanganak og daghang mga anak. Kay angay kaniya alang kang kinsa ang tanang mabutang ug pinaagi kang kinsa ang tanang mabutang sa pagdala og daghang mga anak ngadto sa himaya. Buot pasabot angay nga ang Ginoo sa kaluwasan mamatay sama sa usa ka lugas sa trigo. Kay angay nga himuon sa Dios nga hingpit ang magbubuhat sa ilang kaluwasan pinaagi sa mga pag-antos. Sama sa usa ka lugas sa trigo nga nahulog sa yuta ug namatay, siya namunga og daghan. Gidala niya ang daghang mga anak sa Dios ug gitultulan sila ngadto sa himaya sa Dios. Mao nga ang gingon sa bersikulo 11 kay ang nagabalaan nagtumong sa Ginoo. Kadtong mga gibalaan gikan sa usa lamang. Tungod ni ana nga hinungdan, siya wala maulaw sa pagtawag kanila nga mga igsuon. Si Jesus mao ang anak sa Dios, ang bugtong anak. Kita usab na tawo sa Dios, ug tungod ni ana kita gikan sa usa. Wala siya maulaw nga tawgon kitag igsuon. Busa si Jesus nga nabanhaw mingon, apan umadto ka sa ako maigsuon ug mingon kanila, musaka ako ngadto sa akong amahan ug inyong amahan, ug sa akong Dios ug inyong Dios. Busa karon kita mga anak sa Dios uban ni Jesus. O nag-ambit sa himaya sa Dios. Talagsaon kini. Atong ablihan balik sa Roma chapter 8. Roma chapter 8. Verse 29. Roma chapter 8 verse 29. Roma chapter 8 verse 29. Kay kadtong mga giilaniya nga daan, gipili usab niya nga daan aron may sama sa dagway sa iyang anak aron siya mahimong panganay sa daghan nga mga igsuon. Kay kadtong mga giilaniya daan sukad sa sinugdan, ang Dios nagplano sa pagluwas ni adtong kinsa makaila kang Jesus. Siya nakahukom nga sila may sama sa anak. Busa iya kitang giluwas aron sa paghatag kanato sa espiritu sa iyang anak ug paghimo kanato nga may sama sa dagway sa iyang anak. Unsa ang kahulugan sa aron mahisama sa dagway sa iyang anak? Ang manghud angay nga musundog sa iyang magulang nga igsuon, dili ba? Ang manghud angay nga musundog sa kuya. Si Jesus mao ang panganay nga anak sa Dios ug kita iyang mga manghud. Ang kinahanglan natong buhaton mao ang pagsundog kaniya. Aron siya mahimong panganay sa daghang mga igsuon. Siya ang panganay ug kita iyang mga igsuon busa kinahanglan nga mopahiuyon sa dagway ni Jesus nga maong anak sa Dios. Angay natong sundugon ang Ginoong Jesus. Nahimo kita mga anak sa Dios diha kang Jesus. Ang mga naluwas nga mabalaan kinahanglan nga adunay panag-uban sa iyang anak. O ginayhinay nga musundog sa Ginoo, dili ba?
Ang Dios nag-ingon nga iya kitang gitakda ng daan aron may sama sa dagway sa iyang anak. Si Apostol Pablo mingon sa Galatia chapter 4 verse 19, "Mga anak ko, tungod kaninyo mibalik ang akong kasakit, hangtod nga si Kristo matawo sa sulod ninyo. Ang usa ka inahan makasinati og kalisdanan sa pagpanganak, ang uban mamatay sa pagpanganak. Unsa kaha kasakit? Ang mga tawo nga wala manganak, dili pa makasabot niini. Natapos ba ang tanan sa pagpanganak? Dili. Gipahinungod sa mga ginikanan ng ilang kinabuhi sa pagpadako sa ilang mga anak. Nagkugi sila og nagsakripisyo. Para sa mga taga-Galacia, nasinati ni Pablo ang kasakit sa paghago sa iyang pagsangyaw aron madala sila ngadto sa kaluwasan. Apan human sila maluwas, wala gihapon sila makasabot kung unsaon ang pagkinabuhi pinaagi sa espiritu. Busa mibalik ang akong kasakit. Mibalik nga mao, si Pablo nag-antos kaniadto sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Aron sila maluwas, ug karon siya nag-antos pag-usab hangtod nga si Kristo mapurma diha kanila. Mao nga si Kristo kinahanglang mapurma dinhi kanato. Mao kini ang hinungdan nga giluwas kita sa Dios. Aron may sama sa dagway sa iyang anak, ang imahe ni Kristo kinahanglan mapurma dinhi kanato labi pa. Kinahanglan nga mas may sama kita sa Ginoo, dili ba? Sa Roma chapter 8 verse 17, og masig ka manunod ni Kristo. Mga kauban ni Kristo. Kini nagingon sa 1 John chapter 2 verse 6, ang nagapamulo nga siya na kaniya, kinahanglan magalakaw usab ingon sa paglakaw niya. Busa kinahanglan nga maglakaw kita sama sa paglakaw sa Ginoo, nga mas labi pa. Ang atong sinultihan, hunahuna, ug lihok. Kini kinahanglan nga sama sa iya sa Ginoo. Si Apostol Pablo miingon sa unang Korinto chapter 13 verse 11, "Sa bata pa ako nagsulti ako nga daw bata, mibati ako nga daw bata, ug naghunahuna ako nga daw bata. Karon nga dako na ako nga tawo, gibiyaan ko ang mga butang binata." Unsay kahulugan sa pagkahimong hamto nga Kristohanon? Kini nagpasabot nga ang atong pagtuo kinahanglang magpadayon sa pagtubo, aron ang atong sinultian, hunahuna ug lihok mahimong masama sa iya sa Ginoo. Kinahanglan kitang magpadayon sa pagtubo aron may sama sa Ginoo, ug sa pagbalik sa Ginoo bisan ang atong lawas mausab ngadto sa mahimayaong lawas sama sa iyaha. Sama sa usa ka ulod nga mosulod sa usa ka kukon, ug unya motumaw ingon sa usa ka aribangbang nga naglupad sa langit. Ang ulod sa kuliglig dili dayon mahimong kuliglig. Moagi kini sa proseso sa pagkahimong kuliglig sulod sa 7 ka tuig. Unya sa takdang panahon mogawas kini siyang panit ug molupad paingon sa langit. Sama ni ana kita kinahanglan nga anam-anam nga mahimong sama sa Ginoo, ug kung siya mobalik, kita may sama kaniya. Ang ubang mga tawo nag-ingon nga sila luwas na, apan kung tan-aw nimo ang ilang gisulti, giunsa nila paglihok o giunsa nila pagkinabuhi, parehas ra gihapon sa una. Walay kapag-uhan. Kung mao, luwas ba gayud sila? Ang kaluwasan dili usa ka teorya, kini tinuod. Kinahanglan kita nga magpadayon sa pagtubo aron kita mahisama sa Ginoo. Busa sa Colosas 3:9 sa nakita nga naghubo kamo sa daang tawo uban sa iyang mga buhat. Ang daang tawo nagpasabot kung kinsa kita sa wala pa kita maluwas. Gihukasan sa daang tawo uban sa mga buhat niini ug gisuluban sa bag-ong pagkatawo, sumala sa dagway ni adtong nagbuhat kaniya. Sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 27, makita nga gilalang sa Dios ang tawo sumala sa dagway sa Dios. Apan sa dihang nakasala ang tawo, nawala ang dagway sa Dios. Pinagi sa kaluwasan, ang dagway sa Dios nga nawala dinhi kanato gipahiuli. Busa kinahanglang anam-anam natong sundugon ang dagway sa Dios nga naglalang kanato. Ug sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 4, nga tungod niya na ginahatag niya kanatong iyang hamili og dagko gayud nga mga saad, aron nga pinaagi niini mag-umalambit kamo sa kinaiya nga Dios nun.
Sana lakayan ninyo ang pagkamadunuton nga niya sa kalibutan tungod sa kailibgon. Kinahanglan natong wagtangon ang daotang mga butang niining kalibutana ug mahimong umalambit sa kinaiya sa Dios. Sa Mateo chapter 5 verse 48, kini nag-ingon, busa mamahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Kini ang gingon sa Mateo 5:48, busa mamahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Sa unsang paagi kita mahimong hingpit sama sa Dios? Kung ang amahan maayo, ang amahan moingon sa iyang anak, sundog ako. Dili siya moingon, unta, katunga ka sa ako. Hinunuas siya moingon sa labing menos, sama ka nako. Dili kita makalabaw sa atong amahan. Apan gusto niya nga kita may sama kaniya. Busa mamahingpit kamo ingon nga himpit ang inyong amahan nga langitnon. Kinahanglan kitang magpadayon sa pagtubo aron may sama kaniya. Kung imong tan-awon ang monghe sa templo, kinsa sa imong hunahuna ang ilang susama. Ilang gisundog si Buddha o gibagting ang gong, unsa kadakong ilang pag-uswag aron masundog si Buddha. Sa hinay-hinay ilang gisundog si Buddha ug ang pagkamabination gikan kanila. Usa ka tawo sa makausa miingon ang mga monghe nahimong masama kang Buddha, apan kinsang angay nga misama sa mga Kristohanon. Sa Hebreo chapter 12 verse 2 nga magatutok kang Jesus ang magbubuhat ug ang maghihingpit sa atong pagtuo. Magatutok sa maghihingpit sa atong pagtuo. Kinisama sa usa ka pintor nga nagbutang og usa ka modelo sa iyang atubangan ug nagdibuho niini sa tukma diha sa canvas. Sa dito pa ko sa Moscow, nakakita kog artista nga naglingkod ug nagdrawing og nawong sa mga tawo. Usa ka higala na ako mingon, "Pastor, nganong dili nimo sulayan nga ipadrawing ang imong hulagway?" Busa ningon ko, "Sige, sulayan nato." Dali niya kining gidrawing, mura gyud og ako. Gibutang nako kini sa frame ug gibitay. Nindot kaayong iyang drawing. Dali kanini iyang gi-sketch gamit ang lapis ug dali niya kining nahuman. Nga magatutok kang Jesus ang magbubuhat ug ang maghihingpit sa atong pagtuo. Sa mga gibalhin sa pintor ang matag detalye, matag lanod sa buhok ug kilay ngadto sa iyang canvas, kinahanglan natong ibalhin ang tanang butang sa Ginoo sa atong kasing-kasing ug kinabuhi. Kinahanglan nga kita mas may sama sa Ginoo. Busa kita kinahanglan nga mahimong umalambit sa kinaiya sa Dios. Ug sa pagbalik sa Ginoo, sa pag-abot niya, bisan ng atong mga lawas, mausab. Mausab kini ngadto sa usa ka mahimayaong lawas. Anam-anam ba mo nga nagbag-o? Anam-anam ba mo nga nagbag-o? O, masaligon? Nausab na. Sa hinay-hinay. Kinahanglan natong paspasan. Hapit na ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Busa kinahanglan nga magbag-o dayon kita. Si Apostol Pablo, mingon sa unang Korinto chapter 13 verse 11, sa bata pa ako, nagasulti ako nga daw bata, mibati ako nga daw bata, ug nagunaw na ako nga daw bata. Ug karon dako na ako nga pagkatawo, gibiyaan ko ang mabutang binata. Human maluwas kita mga bata pa, apan sa atong pagtubo, kita mahimong masama sa Ginoo. Kini mao ang pamatuod nga kita mga anak sa Dios. Ang pagtawag sa amahan namo ana sa mga langit, dili walay pulos. Samtang kita maghuna-una sa amahan, kita kinahanglan nga mahimong masama kaniya. Mao nga si Jesus mingon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 9, ang nakakita kanako nakakita sa amahan. Si Jesus mao ang Dios nga nagpakita sa dagway sa tawo. Pinaagi ni Jesus ang gugma, pagkamaayo, gahom ug tanang hiya sa Dios gipakita sa dagway sa usa ka tawo. Karong adlaw, kinahanglang dawato nato ang kinabuhi sa Ginoo, pinaagi ni Jesus. Ug pinaagi ni Jesus, kinahanglan nga mas may sama kita sa Ginoo. Kinahanglan nga kita may sama kaniya. Atong tan-awon ang unang Juan chapter 3. Unang Juan chapter 3 verse 1 to 3. Atong basahon
Tanawa ninyo kung daw unsa nga gugmaha ang gihatag kanato sa amahan nga ginganlan kita nga mga anak sa Dios ug mauman gayud kita. Tungod niini wala makaila kanato ang kalibutan kay kini wala makaila kaniya. Mga hinigugma, karon nga mga anak kita sa Dios ug wala ikapadayag kung maunsa kita, hingbaluan nato nga kung ipagarayag na siya may sama kita kaniya, kay siya makita nato ingon nga mao siya, ug ang tanan nga aduna niini nga paglaom diha kaniya nagaputli siyang kaugalingon maingon nga siya putli. Pagabot nimo sa balay, basaha kini nga mga pulong balik-balik. Karon mga anak kita sa Dios, kini adunay lawom nga kahulugan. Ang amahan sa langit mausab ang atong amahan. Kita iyang mga anak ug wala makaila kanato ang kalibutan kay kini wala makaila kaniya. Ginganlan kita nga mga anak sa Dios. Tungod niini wala makaila kanato ang kalibutan kay kini wala makaila kaniya. Kung sila wala makaila sa amahan, unsaon nila pagkaila sa anak? Karon mga anak kita sa Dios ug wala pa ikapadayag kung maunsa kita. Tinuod, kita mga anak sa Dios apan adunay mga higayon nga kita gigutom, gikapoy, masakiton ug naglisod. Bisan tuod kita mga anak sa Dios atong nasinati kining mga butanga. Sa dihang si Jesus nagpuasa sulod sa 40 ka adlaw ug gitintal sa yawa, siya gikapoy pag-ayo. Ug ang yawa mitungha og mingon kung ikaw mao anak sa Dios nganong gigutom ka, nganong nagantos ka. Kung ikaw anak sa Dios, himua kining mga bato nga tinapay ug kaon. Mao kini ang unang pagsulay. Nganong kabus ka man nga anak man ka sa Dios, nganong nagantos ka. Ug unsa ang gisulti ni Jesus? Mingon ba si Jesus nga nakalimtan ko? Ingon ni ana ba? Dili ingon ni ana ang gingon ni Jesus. Sa Mateo 3, gingon nga makapabangon siya sa mga anak ni Abraham gikan sa mga bato, unya dili ba niya mahimo nga tinapay ang bato? Sa Jesus mitabang kanato pinaagi sa pagbuntog sa mga temptasyon. Sa Jesus adunay lawas nga sama sa ato, apan gibuntog niya ang tentasyon sa yawa bisan kung gikapoy siya pag-ayo. Dili lamang sa tinapay mabuhi ang tawo kundi sa tanan nga pulo nga nagagula sa baba sa Dios. Ang gipasabot niini nga bersikulo mao nga ang kinabuhi sa pagsunod sa pulo kinahanglang maguna. Samtang gitintal sa yawa sa Jesus, siya miingon kini nahisulat ug hangtod sa katapusan iyang gipildi ang yawa. Karon mga anak na kita sa Dios, apan wala pa kini mapadayag sa atong panggawas nga panagway. Busa ang mga anak sa Dios dili mahimong dili tagdon. Dumtan, kabus ug anaa sa kalisod, apan walay pagduha-duha nga kita mga anak sa Dios. Bisan pa ni ana, hingbaluan nato nga kung igapadayag na siya, inigabot sa Ginoo, may sama kita kaniya. Busa kita mausab sama kaniya aron kita makakita kaniya. Kadto lang nga naluwas ang nakakita sa nabanhaw nga Ginoo. Ug sa diha nga ang Ginoo moabot pag-usab, ang mga luwas lamang ang makakita kaniya. May sama kita kaniya, kay siya makita nato ingon nga mao siya. Inigabot sa Ginoo, ang atong lawas mausab. Ngadto sa mahimayaong lawas nga sama sa lawas sa Ginoo. Pagabag-uhon sa usa ka mahimayong lawas nga walay pagkadunot. Siya makita nato ingon nga mao siya, ug ang tanan nga aduna niini nga paglaom diha kaniya nagaputli sa iyang kaugalingon maingon nga siya putli. Busa dili lang ta maghuwat sa pagbag-o sa atong kabus nga lawas, sama sa Ginoo, kinahanglan usab natong limpyuhan ang atong kaugalingon kada adlaw. Ug sa dihang nakasala ang mga anak sa Dios, gipasagdan lang ba sila sa Dios? Wala, adunay disiplina alang kanila. Tungod kay siya, nahigugma kanila. Siya nahigugma kanila. Atong tanawon ang Hebreo chapter 12,
verse 6 to 10. Kay ang gihigugma sa Ginoo gikastigo niya ug ginahampak ang tagsa-tagsa nga anak nga iyang gidawat kay alang sa pagpamatarong nga kamo ginapaantos ang Dios nagamatuto kaninyo sama sa pagmatuto sa mga anak kay kinsa ba ang anak nga wala kastigo ha samahan apan kung kamo walay kastigo nga niini ang tanan nahimong mga umalambit tungod ni ana kamo mga anak sa gawas ug dili mga anak nga matuod labot pa may mga amahan kita sa unod sa pagkastigo kanato ug sila atong gitahod dili ba magapasakop kita sa labi pagayod samahan sa mga espiritu o mga buhi kita kay sila sa pagkamatuod nagakastigo kanato sa hamubo nga mga adlaw sumala sa ginahuna nilang maayo apan siya alang sa atong kapuslanan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Tungod kay ang Dios na higugma sa iyang mga anak mao nga kung kita makahimog sayop siya mo disiplina kanato. Naibalo ba mo? Sa Panultihon chapter 13 verse 24, kadtong nagahawid sa iyang bunal nagadumot sa iyang anak, apan kadtong nahagugma kaniya magakastigo kaniya sa matag panahon. Ang atong amahan usa ka istrikto ang amahan, iyang disiplinang iyang mga anak. Unsa ang gibuhat sa Dios katong nakasala si David, iyang disiplina. Gipatay niya ang mga anak ni David. Unsa kadako nga disiplina ang nadawat ni David sa panahon nga siya buhi pa? Daghan ang nasinati nga pagkastigo si David. Ang anak ni David nga si Amnon nakasala. Busa, gipatay siya sa iyang isuon nga si Absalom og mingtakas. Og si Absalom buot sa trono sa iyang amahan nga si David. Siya misulay sa pagpatay sa iyang amahan. Mao nga si David mingtakas ug nagantos sa hilabihan. Kitang tanan gidisiplina. Nibal-an nimo ang Dios nagdisiplina. Kini moabot sa lain-laing mapaagi. Usahay kung ang amahan makasala, ang iyang anak makadawat sa disiplina. Kini usa ka espesyal nga kaso. Adunay usab disiplina pinaagi sa sakit. Dili tanang sakit disiplina. Apan anaay mga sakit nga moabot isip disiplina. Nahibalo ba mo? Mahimong kuhaon sa Dios ang tanan natong bahandi. Adunay usab disiplina sa atong panghunahuna. Adunay daghang matang sa disiplina. Mao kini ang gingon sa Panultihon 3:11, ayaw pagtamaya ang pagkastigo ni Jehova, ayaw pagtamaya ang pagkastigo ni Jehova. Mingon usab apan kung kamo walay kastigo nga niini ang tanan himong mga umalambit tungod ni anak kamo mga anak sa gawas. Adunay mingon nga ingon niini, Dios ko, sulayan ko kung anak ba ko sa Dios o dili. Buhaton ko sa kabutang nga dili maayo ug tan-awon kung gidisiplina mo ako dili. Musulay ka ba nga adunay disiplina wala? Samtang didto ko sa lungsod sa Gwangju, adunay duha ka sisters nga nagtungha sa kolehiyo. Ang usa kay sculptor. Maayo ang ilang Kristohanong kinabuhi. O usa ka adlaw ni ana sa dihang andam na siya magpakasal, gipaila-ila nako siya sa usa ka brother sa church. Apan wala siya'y gusto sa brother. Ang sister walay gusto sa brother. Ug usa ka adlaw ni ana ang maong sister na minyo og dili magtotoo. Wala ko kay balo kung unsay naibgan niya ato. Ug ang laing sister misundog kaniya ug misulay usab sa pagminyo og dili magtotoo. Busa giingnan ko siya, kung magminyo ka sa dili magtotoo, disiplinahon ka sa Dios. Busa mingon siya, Pastor, gusto kong masinati kung giunsa ako pagdisiplina sa Dios. Ug sa dihang naminyo siya, mibiya siya sa iglesia. Wala ko kay balo kung asa siya nagpuyo. Apan human sa dugay nga panahon, sa dihang adunay usa ka summer retreat sa Seoul, ang maong sister miabot uban ang usa ka bata ug naguol pag-ayo. Pastor, gidisiplina ko sa Dios. Ug unya, wala nako siya makita pag-usab. Gihimo siya sa iyang bana nga tigbaligya og bino. Mga igsuon, mao kana ang disiplina sa Dios.
Dili nato pagatamayon ang disiplina sa Ginoo. Tungod kay ang Dios nahigugma kanato, maong iya kitang gidisiplina. Sa grabeng mga kaso, ang Dios mopatay sa mga Kristohanon kung siya nagunahuna nga sila dili na angayan nga mupuyo sa yuta. Busa sa unang Korinto 5:5 sa pagtugyan kang Satanas sa mao makasasala sa paglaglag sa unod aron ang espiritu pagaluwason sa adlaw sa Ginoong Hesus. Kung tinuod ka nga naluwas, ang imong lawas mamatay pinagi sa disiplina, apan ang imong espiritu maluwas. Adunay disiplina alang sa mabalaan apan walay kalaglagan. Busa ang pagtawag sa mahanamo nga anaa sa mga langit, dili usa kayano nga butang, kinahanglan nga may bal-an ninyo nga adunay disiplina. Sa akong pagsulti, daghang panahon ang milabay. Ang pag-ampo sa Ginoo mao'y usa ka pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo. Nagunahuna ako nga usa ka adlaw magtudlo ko bahin sa pag-ampo sa Ginoo. Mao nga gipaambit nako kini karon apan kini dili sayon. Amahan namo nga anaa sa langit. Kini nagingon nga dako ang among responsibilidad. Ang pagkahimong anak sa Dios mao ang labing dako nga gasa nga gihatag sa Dios kanato. Apan usa-usab kini kabugat nga responsibilidad. Ang usa ka anak sa Dios kinahanglan dili molihok sama sa kalibutanon. Kini usa ka posisyon nga mas mahimayaon kaysa sa mga anghel. Busa kinahanglan magkinabuhi ta sa hustong paagi ingong mga anak sa Dios. Magpadayon ko sa pagpaambit ni inisunod sa pagkakaroon dinhi na lang takutob. Busa dinhi na lang takutob. Magampo ta. Among maluluyon nga Dios nga Amahan, takos kami sa imong kasuko, tungod kay kami naglakaw sa sala o mitalikod kanimo. Apan kami mapasalamaton sa imong dakong grasya, nga imong gipasaylo kami ug pinaagi sa imong walay katapusang gugma, ang Ginoong Hesus namatay ug mipaaga sa iyang bililhong dugo, aron maugasan ang among masala hangtod sa kangturan, ug luwason kami nga walay bisan unsang kondisyon. Karon iya na kami sa Ginoo, tungod kay ang among lawas ug kalag gitubos na pinaagi sa iyang dugo. Palihog giyahi kami sa pagkinabuhi nga takos nga kinabuhi, isip mga anak sa Dios. Hinaot nga among himayaon ang Dios pinaagi sa among kinabuhi. Sa tanang butang, kami naglaom ug misalig sa imong mga kamot nga maluluyon. Kami nagtuo nga ang dagway sa Ginoo inanay nga naumol dinhi kanamo, ug sa iyang pagbalik ang among lawas mausab ug mahimong mahimayaon sama sa iya sa Ginoo. Giyahi kami aron ang among kinabuhi mausab ug maisama sa Ginoo. Kini among giampo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Amen.